Ayan, maayong buntag guys, magandang umaga. This is Eric Kelot guys. Welcome to my channel. Hello sa inyo ha. Maayong buntag sir. Oh, sa atong gipamatay gani? Sakit niya ako mga rutahan tanan ba? Ani atan ni diri oh. Enjoy gyud. Majuin. Sakit mo kay dito ko. Dire, kani dire sam kamot nga anak. Sakit. Sakit pud siya. Ano sa lang sugod na? Gabi man yoy. Hindi mo ko biyok-biyok. Gapon hapon niya rin paggabi. Oh, Mali kalit naman eh. galit lang. Tulog kay gabi. Dili ngol-ngol. Mulmul kayo kayo iniglihok sakit. Oh. Kinakita anak ko, diri man ang pinakakuan nimo daw. Ay mo yung sa may tawag kanin. Tuway-tuway ba ning kuan no? Siya mo ikuan niya. Sakit siya guys siya. Yung mga rutahan ako pertanan. Nakit siya. Sige, sige. Sa pagod, ano lain ka na rin mo mga tanan mga join. Kaya lang yun. Kaya binhos no. Sige, ayan guys. Mayong buntag sa inyo ha. Si Sir, taga Matanaw, Barangay Numursia. Ayan. Shout out sa tanan nga taga Matanaw, Davao del Sur, Barangay Numursia. God bless sa inyo ha. Kumusta yung mga pamilya din na si Sir Dre atong tabangan. Si Sir Arnold Villamor, no? Na sakit ay mga juwin. No, tanang juwin, basta tanan mga bukog-bukog ng mga nag-juwin. Sakit siya. No, nga, kagabi ilang nagsugod. Bira niya. Oh, nga alos parang dili klaro yung tulog kay siyempre istorbo po. Kung naglihok sakit-sakit ang atong mga kajoinan, no? Pero ang tagtuhod ra pero halos tanan man ang mga join-join na nakit siya. So atong tabangan si Sir, inubanan sa pag-ampo sa Ginoo kay di man nato makaya o kita lang yun, no? Ang moayos ang ginapamatis kalawaso sa mga tao. So ayan guys, so atong pag-ampo lang kita. No, of course ako ang mga viewers, no, daghang kay salamat sa inyo ha. God bless sa inyong pamilya sa mga kada-adlaw nagatanaw sa kuha, naga-subscribe, naga-like, naga-share. Daghang kay salamat sa inyo ha guys, no, sa inyong ang suporta sa kuha, no. Yeah, of course ako ang mga viewers na outside of the Philippines ako i-shout out. Of course, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, Indonesia, Philippines, siyempre number 1 Pilipinas. Daghang kay salamat sa inyo ha. Of course, shout out po na ko ang United States, Japan, Vietnam, Thailand, Cambodia. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, i-shout out po daw, na nag-comment ako, i-shout out po daw ang Kuwait. Yan, i-appel nyo daw ang shout out ang Kuwait ng mga OFW o Saudi Arabia. Tanang OFW, thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe kung wala pa mo subscribe, no? Of course, mag-like, mas nindot kung mag-share ta, kaya para mas daghan na masayod o daghan po tag matabangan, no? Yaw, gado na mo yung mga pangutana, comment lang. No, comment lang sa YouTube, pangutana mo kung grabe na gyud ka ng mga ginapamato ninyo mga walang gyapon maayo o nabisang asa na lang ta nag-adto ha gyud gyapon sa alivio or wala pa gyud maayo. Comment lang basta makatabang ka, no? Yan, so nay nangutan na itong taga-asa ko na ako sa Digos City, Davao del Sur. First come street, Rabina Compound, Barangay Sunuan, Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, siyempre number 1 pasalamatan ako, Digos City, Davao del Sur. Ayan, so magilot ako guys. So shout out sa taga Matanaw, Barangay Numursia, Davao del Sur. Hi, hello guys. So sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe na mo para madungagan ako ang subscriber. Maraming salamat po. Subscribe sir ha, ma'am. Thank you po. Ede. Hello. Saka daw gamay no? Gamay no? Up, ya kana. Ada gamay ko. Kana okay na kana.
Hello, Jer. Kung wala pa nako, kung basta naa na sa kuha, nasa likod nga murag naa sa akong isin sa imuhaon niya ang kuhan, Jer. Isin ako sa mga messenger ang kuhan. Isin sa nako niya. Ato niya likod biton. Basta nato basta dili siya nga kanang kinahanglan mo biyahe ka, naka-glass ana ba? Naay ko na to, ana daw, sa doktor ang mampugutugod, ang pugo mo reklamo. Okay naman ano? Ah, tulugod mo ka? Oh my God, oh my God. Great blue.
service there, no? Ha? Del. Stricto kay YouTube Sel. Ipulang ako ang monetize ay. Ganit ang ganit. Ha? Ang ganit. So, O basta na sounds. Pagbanak pa niya, dili na ko ma-monetize. Ma-delete ng YouTube. I-delete niya. Agha na kay kung na-delete oy, kana din ang service o, naitugtog ah. Siyang oy.
Masalaon na ma. Unsa? Anto na ko. I love to take it really. I already do it. I love to Sure, Black Crow, Vacation, Billy Irish. Very little, huh? Black Crow, Vacation, Billy Irish. Hello, I had your way. Bitch and stylish. Black top, big t-shirt, Billie Eilish. Nagkumana na ron ato ka simbahan. Ano ba tumal pa sa bahay ba? Magyap. Dugay na pala kong birthday o 1 month. Dahil na'y lapit ang lawa. Nahapit na yung birthday na December 10. Magma, bilang ko yan.
ma'am. Anak ko din. Anak ko din. Nadala na dito. Anak ko. Dala mo. Ora. Umugan mo. Ba. Nood daw da na da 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 da. Nood daw da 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 da. Da da. Sama. Da. Hmm. Oh. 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 Lakto, big t-shirt, biryani. Lago ni Chicho, may chichibo ka.
pa. Wala pa. Yun na, nag-live po. Nag-live na, nag-live. Nana sinong boy, kuya? Sinong boy? Ito sinong boy? Boy, boy. Nana rito? Ako karang kadyot. Tawagin naman. Ulat lang daw kadiyot. Matanawa. Ulat lang daw. Matanawa sa live. Udah deh. Nagilip pa si Bumirex. Dito ka, sir. Galing daw sa DOH. Sa din. Wala ko kasabusan eh. Dalatay ko na sir kay. Kasabusan.
So, Wala kay kaon dong. ito nga pinitaw mo kang nag-iibang puno ba yata yung iputak na karton ba? Gabiin man to dong. Ang puno to. Gabiin man to. Kapariyan, hindi ako na mamulit natin sa utak. Hindi na sabot ka na lepak pa. Tubig-tubig na mahuman, sir. Isa ka oras ito nga. Isa ka oras ito nga. Baliki lang niya. Kasi napagkalain at tuwan ba? Kailangan ka. Sino ulit? DOH. Department of Health. Department of Health. Dangerous. So, Balikan ko lang, sir. balik lang niya. interview na interview. Pwede ko lang video, sir? Ha? Pwede ko video record. Oh, pwede. Inaano Apply kasi- Inaalam kasi ng DOH yung mga ganito. Dito, nandun. Bigla ako ngayon, sir. Ah. Hilot o mga sir ay. Okay lang, sir. Sayang maputol ba? Okay lang. Isang oras pa? Ah, oras. Okay lang. Balik na ako. Ah. Opo. Hindi mo ka kadilot. DOH. Department of Health na ganyan niyo. Yawan ni mo yung reply back na ay oras na. Ano na yung nag-report mo? Boss ka na diyo, boss. O, wala. May ikuan, boss. Ay. Mamayo ko. Diba? Tawag. Department of Health na ganyan niyo. Video ko ang dito video. Pero, hindi mo na. Hindi mo na illegal. Dapat sa doktor. Hindi magpahilot daw. Bang! Ang ka ng doktor libre? Bang! Dili ko din sa City Health. Utso lang, bang! DOH na ganyan. Ma'am, huwag yapon ko din yung gatagan, ma'am. Bukan kay ka.
Ito pakita na pangalan. Ibonere. Bumerek, yun. Basta dili ako. Nagigirit si Tiro ka. Nakita ko ka, eh. Biskit mo sa kilo. Ha? Biskit mo sa kilo. Ah, hilot? Hmm. Ano tayo yung atros mo? Depende siya sa DOH. Yeah. Ano ba siya? Ano man? Isa na si Bolerex Intero. Dili. Ano di ay? Pagkakuan daw siya. Ikan daw siya sa barangay. Gikan barangay? Ah. Ayan, tanog. Viral mo ito. Ah, Viral ka. Wakay share sa barangay. hilot man eh, di mo na therapist. Gasa po ka sir. Taga DOH ka?